Mingaw ba sa mong lugar karon? Nabaguhan lang ko ba or basig bago lang shoot si Rumong mata? Asa naman yung mga silingan? Ba't mo mingawa? Tudaw ko dito rin, nasa dito. Sir, mayong hapon. Ay, may hapon sa day. Unsay ato? Sir, kanang mulikta ko para sa snack sa atong hayna ugma. Ugma day to? Pila ganito day? Kuan, sir, kabali ang nasabutan baya kay mag-amot si Siliheg 100 pesos, guna 20 pesos, sundang 300 pesos, tubig 20 pesos, kaldero 300, kala 350 pesos, pan 600 pesos, Diyos 200 pesos. Ha? Grabe naman na. Sama raman siyang gugma. Grabe ka demanding. Pag-ando, was uban, nilanding. Unsaon man ni nato, sir, nga maumay nasabutan. Nasabutan. Sama naman siyang gugma. Nagsabot mi nga kami na. Pagkaugma, nilayas. Kay tuwa siyang ex ni Apas. Bito, sir, kasayad ka, sir, kadtong nagkauyab mo gahapon. Pero lima tayo mo kubuok, gisugot ato. Ha? Yung makabuok? Pagtuon na ako nga siya na. Pero daghan man dahil ming nagpila. No, jud sir, katura bang iyang ex kay ninyo na? Pero ni Apas pa jud siya? Ni Apas? Ako sa gugma, anak man gid na. Ako na lang dawaton. Nga digid na ko siya maangkon. Pero sir, kasayad ka? Nagsabot sila ni Marisol na si Marisol daw mupuli para sa imuha. Marisol, isa man na. Ay, katong yung iyang maring na taga-sulsol. Nagasolsol. Sus, sama raman lang sa gugma. Pasolsolan lang ka. Muangko na dayon ka. Nga siya, imuha na. Nah, ayaw jud ato sir kay budlat na batog kaayo mata. Sulsulira. Budlat og mata. Sus, sama raman gina sa gugma. Isa kung saan magbudlat imong mata. Pero kung wa na gid siya gusto sa imuha, mupiyong ra na siya. Na, ambot lang atong Marisol kay nagpalit og short na perting mubua unya iyong pa. Perting na ba jud kalugulaguma. Lagom. Sama raman na sa kong gugma sa iya ha. Nilagom lang kog pumaabot. Pero siya di ay tuwa sa uban, nilagbot. Maayo pa sir ining maduding ni Marisol sa imo palagbuta og ayo pagsina. Kailangan po nang dili pansinon, oy. Pansinon gihapon, pero yang gugma, ambot lang, ug ako pa bang dawaton. Ganahan day ka sir ug ang babae mag-una-una sa imo ha. Depende, kay kung ako po maguna-una, ang sure ko, sila, muuna po og biya sa ako ha. Sus, ayaw yun sir kay ganahan si Marisol mahilig na ba og na og daghan. Daghan? Sama raman na sa gugma. Kadaghan naman ko na yung gugma, pero bisan isa, wa may na-stay sa ako ah. Okay, kasayod ko sir, naibugod kang mariposa. Mariposa? Isa naman po na. Mariposa jud, si Maripos muna. Si Mariposa. Atong mahilig ang post nga sa ako po ninyo i-push. Oy, blase sir, ganahan kang mariposa no. Giganahan? Sama raman na sa gugma. Giganahan ko siya ha.
Pero naglangot man siya, ako ah. Pasumangira to, maripusa pa. Palungot-langot para ibigin. Ibigin? Salitang meron sila, nawala sa akin. Na, pagpahangin ko sunahan. Grabe, gugma diri eh. Sir. Oh, saan naman po? Nakasayad po biya, Sir, si Maris sa imo og kang Marisol og kang Maripusa. Kisa naman po na siya? Si Maris Jud, si Mari anong chismis? Chismis? Sama raman na sa gugma. Tungod anang chismis, daghang relasyon na nga dismiss. Tinuod jud, sir, daghan relasyon nga dismiss tungod ni Marisol Maring tagasulsod. Maripusa, Mare, ipos mo na. Ug si Maris, Mare, anong chismis? Marisol, Maripusa, Maris, ang tawag sa ilaha, akong dakong pangutana. Saan mo'y tawag sa imo ha? Ha? Unsay ako naaday tawag sa ako ah? Aw, alam na this, ikaw si Marites! O Marites, dilig yun na maayo. Bisag wala ka na swito, tabi diri, tabi dito. Kung magtapok na ikaw, yo'y mangulo.